Maayong adlaw mga kapatid, Lioy Habas ni para sa News 5 Bisaya. Naisumit na sa Malacanang ang giratipikahang 2026 proposed national budget. Sumala kang Executive Secretary Ralph Recto kasamtangang ginatanaw o ginasusi na kini pag-ayo sa ehekutibo. Personal nga ginatun-an ni President Bongbong Marcos ang tanang probisyon o alokasyon aron masuta ang mga kausaban nga gihimo kumpara sa orihinal nga National Expenditure Program. Gipasiguro sa palasyo nga dili lamang legal ug mosunod sa tanang kinahanglan nga requirements ang 2026 proposed budget. Kinahanglan usab nga masiguro nga makatubag kini sa mga panginahanglanon sa katawhan. Sumala sa bana-bana sa Malacanang, mulungtad og mga usa ka semana ang hingpit nga pagsusi sa panukalang budget. Una nang gipahibalo sa palasyo nga target na pirmahan ni President Marcos ang 2026 national budget sa unang semana sa Enero samtang wala pa kini mapirmahan, re-enacted budget una ang gamiton sa gobyerno. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.